Aksyon! Balita! Yes, pasalamat ko sa atong City Vet Office to Dr. Arafols kay iyatang gimbitar aning ilang atong programa karon sa siyudad sa Dumaguete. This is ginatawag natong spay and neutering of our animals here in the city of Dumaguete. Pasalamat ta kay sa atong ordinansa katong responsible pet dog cat ownership. Aduna to say section dito nga giyon mong partner na og mga foundation nga magbuhat niini. Karong panahon na atong partner kaning Biyaya Animal Care Foundation of the Philippines may partner karon sa siyudad sa Dumaguete nga nagbuhat aning spay and neutering, no? So karong adlaw do na sila target nga about 200 dogs and cats in the city of Dumaguete. Ang atong ultimate aim ni ining spay and neutering sa atong animals sa atong Dumaguete pet dog and cats is to kaning atong gitawag nga reduce kaning ginatawag itong stray animals in our city. Kaya once man-neuter ni sila, mas-spay ni sila, di na ni sila mo-multiply. Di na mudagan. Kaya mo ko problema sa atong umudagan ni atong mga animals sa atong syudad, niya dili puntag doon sa mga owners, mahimo na sila mag-loiter all over the city, makakosog accident sa atong kadalanan, makapaak sa atong mga katawan, you know, these things nga. So, this is part of the kanang gitawag ato reducing the number of these animals in our city. So, at least nakatabang karon namin atong mga pet owners sa Dumaguete, Doc. Madabes private. Yes, private medyo taas-taas kining ilang kubran ni. Pero atong gi-prioritize ni karon is kaning dili mga non-breed. Kato bitong dili mga kato mga aspin lang sa usa. Kato mga hybrid that means na kay hybrid nga animal maka-afford ka to go into private kaning clinics kay di po na to kuag negosyo ni ato mga private clinics kay ila po ng profession. So target ni is kanang especially stray kaning daghang kay iring kuno malipag daghang iring diri sa atong syudad sa Dumaguete. So baso lang this will help in the minimizing the number of these animals in our city. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.